Kaya ning kinabuhi ron niya toy. Nabe, laay mag-iimong naw, kinabuhi na ba? Mangiro man ka. Dili man na sa pangiro, mura lang jud kag iro. Nagunsa man mo diri mga choy. Nagpabukid gay mino kay dakop. Na mao lagi nang giingon ako sa inyo ha. Undangin na inyong bisyo. Grabe pud mo. Sa kuha oy. Ako may dutaan pirmi. Oh, utro po ning leader, tutsar kayo. Unsa man? Ay tagay diha ha. Wala gay no, mingaw kayo. Stella ni naay nayag ninyo mga radar. Uy. So may gwapo iti radar na, namayot ako kagahapon. Manguha kaya kog manok sa silingan o manguwag lubi. Uy. Kailan mo ato? Uy, unsa man na? Pero na pa man ko'y kwarta, bago raman ko. Gusto na ako, mahurot akong kwarta karon. Gusto na ako kaning kwarta nga napamayutan ako, akong ihatag. Share the blessing ba? Puti kamay ng mga tambayan. Gusto na ako ihatag ng kwarta pero dili sa mga una nga tao. Mr. Lim na. Ay si Mr. Lim day na. Tanawa papiton ako na diri ha. Katong askal kayo. Mao lagi na. Sige, Papiton ako na diri ha. Makayo tagtakay na. Sige na, Mr. Lem. Yati na nawag. Ito na lang ako ni. Oh, tanawa no. Dali ra kay na mo duol sa kuha kay amigo kami anang bata ha. Tama na tawag-tawag mo dira apak, busy ko ba? Kailan Mr. Lem, kalimutan naman ni mga tong pagka-amigo. Kasi Kisa mong duha ka iro diri ah. sila mga alaga na ko ni. Biljan. Oh. Anyo sa may ginalawag mo ani. Aw, sugot naman sila lamaw-lamaw. Pero Wala. karon nangita gyud sila gingaw. Matay ngita mo glingaw. Timingan kayo nakapamayot po ko gabi. Diba? Ay, saba ha. Ay mo saba na pag Nakapamayot ko gahapon. kana. Timing kayo mag-share kog blessing sa inyo. Ayos kang amigo. Tuba, gusto mo? Oh, ano tuba ta diha? Anli tuba ha. Ang pilig pulutan pod. Tuba lang sa. Grabe sige. Tanawon ako, nabay pan dito sa Bikiri. Oh, sige ka na, larga na. Sa Bikiri or sa hardware. Basta mangita ko, nabay pan dito. Grabe pud kayo na ay. Namnay pan sa hardware. Masig sa pharmacy na pre. Mga unsa naman yung mga alaga nimo. Mga askal gid niya. Basta kay pundor mo diri ha, magdala ko og tuba. Paabot Pila kasi ng mo. pulutan ha. Antay Kalma lang ka. sa mudra ha. Balik yun. Kalma. Di lagi ka mo balik straight lagi ni mong kulot nga buhok. Dire naman to bagong tubaan ni Inchik na display oh. Ayo, check. Check. Ate asa man si Inchik bay? Sa malasag inom dari taka ra madbilin. Ito sa tubig kay nakatulakaw karon ba. Check. Oy, sa tirana. Unsa magamurang mga nagdali-dali? Mo gani na ako lakaw ron. Istorya sa kubiyon niya na. Katag kayo ako tubaan ba? Asa may mong lakaw? Basta na ako kuan ron at tuon. Sabi ang tuon nimo. Na ako date karon ba? Ay, awasang Inchik ay dito naman pero papalitan sa mong tuba. Sige, narao. Thank you. Kasi ako. Sige. Sawat sa mong date ha? Yan, Mr. Rim. Sa naman putik. Na ako pangutana sa imuha ba? Sa mo na? Kana, tulo ikot chika-chika bi kay hawad bitaw ka ana. Basic ra kay nasa on chika-chika ba? Unsa man ang chika nimo di ay? Pila edad ana di ay? Mga 18 to 19 man yata to. Uy, presko pa kayo ba? Presko pa Ko kayo. chika ka mo tirada. Pilipina dili. Pilipina to. Pilipina. Pure. Pure Pilipina. Ani na lang nga diskarte na. Unsa man diskarte ana? First date nyo na dili. First date pa gani, bantong nagdali-dali ko. First date gani biradahin na. Ha? First date biradahin na. Dinada dayon. Oo, ano langay-langay na tiradahin nag-ano-ano. Na, Ana ba? Dili siya basok ko ana. Dili lagi na tapos italikura dayon na para di na kapalag ana. Ayaw ana. Sabi ana. Ayaw ana. Ibakhag ba? Ibakhag. Ay, bakhag. Oo, Ana, tapos- ana, oh, ay. pero yung kamo tiring niya sa nagkunin. Huwag mong subukan. Basi malain siya. Dili lagi na malain lagi. Expert kong chika-chika. Chik Ah, to sige, sa sige, kuha. sige. Bantay ka. Unya dito dayon dad. Pakaon-kaon din ba? Kaon. Kaon mo kaon. Kulang man ni ako kwata. Okay na na street food lang, quick lang. Unya dadun mo na sa lugar nga kamuran duha. Ngano quick street food lang may pakaon. Oh, nga naman. Kay kaunon magkana niya. Pasin ako. Sige. Bitwil ha. Oo. Ingna ko ug nahuman na. Oh, sige. Kisa. Oh, sige. Kuya, wag yung tambag, Mr. Lim. Uy, Chick. Oh, Nakuha ko ang baso. Ana, ko ana. Baso. Maka ni mo, huna-huna pa ko ba? Gaya po dato papsoy nang iskaman siguro to. Saan naman yung ingon ni mo, Paps nga? Dalira kayo, madulan. Kami duha ba kalami ba ninyo pakog? Tukar na po ninyong kasirok ba? Di man mo kahuwat. Kablong uhaw na kayo. Mo pa kamo pa libre yon. Kamo pa magpakuan-kuan. Sama na sila pa. Kamu man na sila. Ay, di na lang siguro nato ni paim non siguro kay reklamador kayo. Kamu pa ilawgan. Kamu pa magreklamo. Gunitin niyo. Oh, kani away Karawa. karawa. Legit na shot. Gunitin niyo. Oy, bay balo ha. Reklamo.
pulutan niya di ni paniod to. Mga sirok biya kay mo. Oh, O inom. na. Nalangan man ko ba kay si Inchik ba nagpatudlo pa sa kuha magpatsika-tsika. Bullshit. Daw siya ikadit daw. Yati ning inchi ka ni. Tama pod. Oh, guba man mong naong. Rot na. Ay, ikaw na pod. Beray. Mo na pod, Paps. Mo na pod, Paps. Sila po na kay Laras. mga sirok kay ba? Oh, mga sirok. Ora kay ganina ra mo. na imna. Imna. Pantay magubang na akong lagi ah. Ayaw ko ba, Agnaw? Ayaw ko ba? Andaw, patala daw, ipadon. Guba. Mo na itagam sa mga sirok. Ngay, sagam. Nga na, kuwasan niya. Kuwasan niya. Ako ang binigay mo mago ka. Tagdoon sa pag proper nga pag-inom. Oh, paminaw. Dapat pili mo kung yun na iladlok diretso, dapat ipatagamtam na sa yung ba. Limugmog. Alimugmog. Siniret na imo ha. Sa siniret, tanaw ha. Tanaw tarong ha. Siniret. Gahay mong ipon. Mr. Lim. Hoy, Mr. Lim. Naku ingon ba? Wala sana. Sa mukha ni mo, ako ba yung dipasiklaban sila? Tanawang ka ba ni Insik? Imong mangod. Gagi Ya, ginubot ka ni Insik. Bibigay man di. Bubalik ako ato sa si Inchik. Kari na ko. Animal ni si Inchik nagpatudlo pa sa kuha. No, unsa gigitudlo ato niya ba niya sa iya mangod ri gitira. Raha tukuani na date ba kay holding hands while walking. List pa gyud sa gasto. Kuriputa ba ni na Inchik? Oy, Mr. Lim! Mauna ni ako ingon sa imo. Dali sir bibigay. Mauna ako ingon sa imo no. Ay, si kuya. Walop kayo no. Walop kayo? Puti kayo? Mawalop jud ti kang buanga ka. Ano man? Ano man? Di man ginako nang halos pagawson sa balay buanga ka tapos ikaw imo rang ipalaglaag mo nang walop kayo kay tagsara na mo gawas buanga ka mo nang puti kayo. Pare na nimo. Unsa na ko na? Mangud ako na animal ka. Imo na manghut. Ya, ayaw ko na ya. Sige kaya na uli dito ah. Ya, ayaw ba? Uli dito. Ayo pa uli Yeah. ka magkit pa man mi. Sa dito mo uli dito ah. Uli na, pati na. Kumusta? Nahumanan ni mo tong gitudlo na ko sa imo ha? Oo. Unya gi-apply nimo siya tong gitudlo na ko sa imo ha? Oo. Mal ka chika ka. Kapila na, kapila. Katulo. Ikatulo. Pero mas labis to imo ha. Ay, pati nito, si mabunong pati ka! Ay, nagpakita sa kuha! Animal ka, gitudluan pati ka niya. Ako mangod na imong makamada. Kaya tay, giunay manong kong Inchik bay. Ako mangod niyang gikamada, pero si Dila, nasa ko'y games nga introduce inyo ha, mo niyang Aurora game. I-click niyo ng link sa comment section, tapos click download. Na-register o login, pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration, mutan mo naman cellphone number, password, verification code, o referral ID. Din boom, automatic, makasulod na ka sa Aurora game. Nagklase-klasin dula dula, Dragon Tiger, color game, uban pa. Pero ako, color game dula kay color na nya daogan na ka gusto ka mag-cash out, click lang withdraw, butan mo mo GCash account, GCash number, OTP, din automatic maka-withdraw na ka. Unya na hot na naka-coins pero gusto pa ka magdula. I-click lang ng plus sign, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. GCash ay gamitan yan sa man nagets ninyo. Kay kung nagets ninyo kay aton sa ako si Inchik, kulatahon pa nako to.